Love, asa naman ka? Sa pamanday nga. Man naman ta. So kung may dugaya na to. Maura to. Ang akong gipangandoy. Nga matilawan rati ka. Grabe lami ang kanan. Kaya nilang naipo kanina. Lami pa kayo nga pabos yung pispo ko. Grabe lami ah. Bro, akong kaibgag mayo. Hi, pre. Sus, sa muka sa nimo diha, pre. Ay, Pre, sus naon sa magkoy kinsa may imong gi tanaw-tanaw ay namra man kag nagipangitna. ikaw ba nagdalan ka sa uwan ba? Sige kag na ako gi tutukan dire katong naibgan kay na akong babae. Nawala no sa pananaw kay na-distract lang nung ko na imong beauty. Labi na imong itlog oh, matarog bahin. Sus nimo pre. Oy. Kato imong gitanaw-tanaw ba? Ako magutong kaila si Maribel. Maribel nga na to day. Oh. Pero sus, paano mangita magikato Lami, niya? lami mo to siya, pre. Sus, mas lami pa ko ato. Ang babae siya, pero mas labaw pa ko. Gopa pa ko niya. Daghan pa ko kwarta. Ay, pre, luluod mo lang nun ka, pre. Ila-ila ko to, pre. Sus, ila-ila ba? Uy, daghan kitog laki. Ay, bahala na dagang kay laki. Ang importante, naibog kay ko niya. Sabi Sus, ka. may pa ako na lang. Ay, lang, si kuan-kuan, pre. Ay, lang, sabi ka. Pre, naibog bang ko nimo nakagusto ko nimo ba? Pero, Na. pre, mahimo ba, pre, nga. Ayun lang sa taon ko itaw nga o pare. Uy, kay, nabay pare nga mag-lipsticks. Lipsticks. Ultimo get paglitok ka na mo para pagwapa na lugos may kaglitok gani. Unsa nagluluod mo kagbayo, pre? Unsa taw ka, pre? Pre, pag yunana, pre, kay, dili ba ako man yun ani, ug di pa gumikan nimo. Bungot sa kok ni. Pre. Tatawa rin mga kumparin ko, pre. No? Sila naman ba? Katong kumpare na tong bayot, pre. Kana magul, pre. Dugay na kinasay na ibog sa tong kumpare. Kanang bayot. Bitaw, pero kabantay, bitaw ko na dyan sa una nga. Sige kina sila dugsing-dugsing. Kana sang kauban na tong usang nga kumpare mo. Iyang na ibgan. Maoras na. Atong duulon. Tarap na. Atong kabuangan na. Ay lang isip sa mo. Pre, lain kita tanahon diri. Uy, unsa mo? Wala Mahimo ba, pre, nga dili lang ko nimo tawag pare. Mari lagi, pre. Sige, paring butakal kay kagdagway. Kay angay mo bayad. Unsa taon ka, pre? Tilawan ang buko nimo. Ay, tilaw pa. Uy, naunsa na. Ayaw. Oh, may disturbo nyo, pre. Likod diri. Ayaw, Spooky, pre. Spooky. Kaya dako ka niliganan, pre. Spooky, dog. Ano, pre? Matay. Kamu na magigay perminti na makita mukha sa na mo, ninyo. pre. Pre, ano ba to? Sus, kamo ba sa mukan manggigay mo? Bitaw mo rin, oh. Bitaw mo rin, oh. Lungo na. Mo lang mo si aw sa atong comparison. Pre, Mari, biliban ko, Mari. Kung kamo nagi magtapat ni pare, murag gimog tira na yung magtuayon. Mana di dili matanahan ninyo. Matay, pre, Ang niwal ang pagkagalon lang gid ninyo. magkadayon na Ako sila, ba pre. na ilab di kay ko ani ni Pre, og ako'y magkauya mo ginana ka sexy, pre. Di yun maglangay, pre. wala. ay lagi po pare na. Paglakaw mo nga to sa mukha niyo eh. Ah, sige, pre, kanang. Muli naman, pre. Kay, muli na ka-disubyo gimi ninyo, pre. Kadisturbyo. Pag naparuhaw ng naon ninyo ron. Ikaw, may pa malakaw mo kay nagadisturbog di man mo. Abo mo, sugot. Malakaw lagi, pero usak ni malakaw, pre. Kung kamo dyan makadayon, pre, mo donate jukog sardinas ug udong, pre. Marialis. Mo, pre. Sugangan, pre. Usi takangan. Ay, pre, ay. Salamat nako naginintang mga dangan. Pauli ka nga to, pre. Ludood lang ka diri sa akong barangay ay sa akong lugar ay. Ano, pre. Oy, ay lagi ko sampita kung pre Mario na lang kay Bob gid ka nga. Ay sus. Sabi ka, pre, ay magkunkuan na pre kay lain. Dili di ako man yun ani ay ug dili pa gumikan nimo. Di mo pre nabaguhan sa gugod kay
Pag unod ko pare di kay ngon anak usa lang taon kay Ana lang siya bre kay naglibog mga kakasa kung bagataw nga ani ko. O siya lang kapananglitan. nglitan. Kung naiparehan ako ron nga bayot nya mohatag din mo og kwarta nga sa gatos. Gatos. Okay ra ka. Bisan pag punan pa nimo sa gatos, di jud mahitabo mo patol ko bayot pre. Usa lang taon ka pre. Kinintoson lang. Kinintoson. Dili ko mo gay ab nimo un. Gay nang Nya apong niyang og punan niya og sa kalibuhon niya. Okay ra ka. Pero 2,000 siguro. Aw, siguro masugot ko. Duluod mo ka pre. Ay gulo ni pa budlot-budlot imong simol ko no. Sige na pre, dismil man ka nga. Nay 2,000 bahala ka dai gulod lang ka. Sus, sige lang. Kay may adlaw ra gyud nga maangkon ti ka. Di ka magmahay ka kwartahan ako. Dari pre. Kay murag wa na sila dire. Nagpahimulos na to. May gilandong no. Nagpahimulos na to nung sa. Tuwa ta sa pa pre. Tuwa gid. Oh, nasa pare tulit pre. Pre, Pre mo taw-taw pre. Sugar ba kay mo? Pre, pagunta mo ron. Magluya kay pre. Pinakaon pre. Kasi di maluya nga mura ko giulser tan-aw to hitsura tong kuparing bayot. Ikaw mo ko nang hikim ni ko. Samtang sim sumug panungog sa inyo. Kanyari ang inyong abla-abla mura sa gilid ako ngatay sa atong kuparing bayot sa samtang. Bahala gi ulcer pre. Basta kay busog ang bulsa. Ay, tinuod pre, ako pre di jud ko mo kubit atong ang kuan ato ang kumpari kay tinuod ang pre do na jud ko gitangan din ni permi ka. Nami algi bihanal gi pre. Maog yun ay akong permi. Magkadamgo-damgo ko pre ano bihanap pre kay slim kay banyak. Puti kayo nya sakto sa buwa. Ang alin ka nang tagdugayan akong katuglim. Bural ko urumon gud. Kinsa man na pre? Kuan pre ka nang Mao to pre. Mao to siya pre. Lami kay pre no. tiglawas pre. Dugay na kang nangandoy ato niya pre. Bahala di may magkauyab ato pre basta pagkaanak lang yung ko ato pre. Kalami arab lawas pre. Lamig pre. Murag bantay ko ato pre. Strict town mo to pre. Strict town? Strict town to eh. Bahala na strict town pre. Basta makadamal ko ato para di may magkauyab. Akong sundan pre. Bahala na pre. Ako bahala to. Love, asa naman ka? Sa pamanday nga. Man naman ta. So kung may dugayan na to. Maura to. Ang akong gipangandoy. Nga matilawan rati ka. Tingnan na lang ka sayon, imo na kong biyaan. One more please. One more? Sakto na to. Kay kusuki ka mo ayag. Grabe, hasa. Ang gibati nga kainit sa lawas eh. Nagpabili liha pong tungod sa ako. Pre. Mura mag lahi ka ng kalipay mong ipamati ron. Abot naman sa kasa man kumpare ni mong natong usanga sungugan sa kayo. Ato ito ay ipapauli gyapa sa sawa kay wala uli-uli. Kabugoy. Ako pre-condition nga ko pre. Tulawa ako lawas na ko. Na naman pre. Ang kato bitaw. Itong babae ba nga akong ipakita nyo? Kapat ito ni Agi? Kato. Lamig kayo ba? Siksi kayo. Oo. Na naman. Paksit na. Uy, noon sabi ka. Ah, grabe lang yung romansahay no. Pre, kamang liskat trip. Pinaana-ana ba? Ah, grabe. Hamdag.
Pre. Mana lagi? Kis-kis ako nagkukuro eh. Kis-kis ba? Ay, Kuha ito ni mo de. Kuha, uy, noon sabi. Bangan ka na ko. Basta mo ingon ko nga, ako'y bahala to. Bisa pag striktaho na siya. Kaya ka na sa lanay. Noon sabi ka. Hoy, naara siya. Ay, magpausap ko. Matsugit yung dollar. Ay, sobrang limo. Noon sabi ko. Ako pa. Hi, Pari. Ay, tulingin. Abot mo sa limong misnidot. Kaya kung adlaw ron, abot sa dimalas po. Pre, biya to pre. May nang makalugar gyud mo pre. Ayo pre kay. Nana si Mari na sumari. Kumbate pre. Usa man ka nga uspi kumpong. Isbi, usal gutaw ka waka na damgo. Nalimot na day ka nga. Ay, api kay ko kay. Sabi, imo man gani kung makabayo-kabayo. Ay, Grabe ka pilingon sa imo pre. Ayo pa nga na pre kay nalimot di ay ka. sus, di mahitabo pre nga mo patol ko nimo pre. Ayo pa nga na pre. Tanawa o. Nalimot ka. One more, please. Oh, sa. One more, please. Oh no. Nawa, ang sinitambo. Dili. Hindi ko kayo lang. Hindi ko kayo lang. Dili. Dili. Kumbayo na sa dili. Sige na. Pausan na lang. Buwan naman kayo mahimo. Kausa? Sige, kausan na lang. Sige, puslan man na natin video. Hangyo ka kausa, sige kausa. Kausa, kausa rin mo tuyo deh. Dupa. Kaya,